Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling. Mga salbahis ang mga lalaki. Mga salbahis! Ah! Ah! Kati? Nahagis magod ka. Romero, Nga man ka, ha? Daan ba yun ko? Naghilak yung lagi ka, tanawa ko. Kati. Mura man nga. Doon na dyan gitago na mo. gitago? Huwag magwid. Kuan, may... Ayaw na lang gud ba makakati. Kitang tanan, doon na laing-laing problema. Oo. Kuan lang, may nahinomduman lang ko nga nakapasok ko kinako. Mawa? Ay lang kong tagda, Romero. Ang dili mo gumahimong glit ikatag doon kay special man sa good ka. Ha? So special. Special ka diri sa akong dughan ba? Pero, uwahi mga naabot ko kay taken naman akong kasing-kasing. Kinsa man ang swerteng babae nga nakatag-iya sa imong kasing-kasing, ha? Si Carlin. Ha? Si... Aw! Bata pa may nga nakasaad na ko niya nga siya yun ang akong pangasawon. Unya, karon kabot niya, ako di siya sultihan nga, mga sawa di ko niya. Mao ba? Pero, buabot pagkato siya karong gabi nga. Gabi naman yun kayo. Basin. Ang problema lang, kung dili na siya makauyon sa akong naong karon. Ngano di ay? Bata pa naman nga nakita, karon, nawaw, lagom na kay ko. Ha? Wa pa di ay ka makakita ni Ma'am Carlene? Mapalagi. Sa cellphone naman kami magkasulti ko. O ginuod yun akong sulti ha. Parehas yung magtingog. Ako lang kining malipayon na ang imong tingog. Kay si Carlin Manggod, mura manggog gidatugan sa kalibutan. Mao pa. Pero may yung tagmanawag ako siya. Aron, pagpasugat na. Kasi! Traidor ka! Traidor! Hain ka man karon panuway! Baka tilaw yun ka sa akong kasuko! Tawagan ko siya! Oh. Si Mara ang nanawagan. Hello, Mara. Kathy, tabangi ko. Unsa? Unsa naman sa problema nimo? Nawa sa ospital si Justin. Unsa? Magkita ta, Kathy. Adto ta mag-abot sa among dakong bahay. Mao ni ang address. Nakuha mo bang address? Oo. Pero ano nawa man si Justin sa ospital? Ambot. Milayas tingali. Wa may nakakita siya pagbiya. Okay. Sige na. Mag-abutas na akong bahay. Paingon ako dito. Pero, hain ka man day karon. Di ako sa bahay sa akong pasyente. Ni Alice. Nakakasabay ni Alice? Oh, katapos ang session na mo, Roen. O magkuha na ko sa bayad. Mao ba? Okay, sige. Dol-dol lang diha ang among bahay. Mag-abot na lang ta dito. Paingon ako dito. Okay. Huwaton ko lang nga makamata si Ma'am Alice, ha? Sige. Bye. Kathy. Mas baga ka dignang. Nakahimo ka pas pag-atiman sa asawa si mong kabit. Pero malas ka. Kay ako ang nakiglambigit ni Justin.
Amo ang gisulti ni Mara? Oh, kaya naman di ha? Unsa may isulti sa demonya ha? Nakanang traidor o kawat ng bana ha? Nawa ko no sa ospital si Justin. Unsa? Uy, kung mauna, wala na tayo doon sa ospital. Kahit naman. Ngano ko taong kalit mang nawa sa ospital si Justin? Kinahanglan makatangtang ko ining gikapos ti maran ako. Kasakit ng sunaw. Niya pa. Niya. Hapi nagbatangtang ang akong gapos. Makapalibog sa doy. Ano ko taong ubiya mas Justin sa ospital? May pasok man sa asido. Mao na'y makapalibog. Dili sa may tabo nga mabalin siya sa ospital lain. Dili. Dili gyud. May nahitabo gyud. Ano nanawag man to si Miss Mara nimo? Magpatabang siya sa pagpangita ni Justin. Mao na ang nasabtan ako sa iyang gipenalty. Paadtuon ko niya silang bahay sa ibabaw. Uy, anong adto mo siya makikaabot nimo silang bahay ha? Nawa man ka makatutol dito, di ba? Ugma na ko maadto. Ay, maayo pa. Bito ka, tiyo eh. Laon man gabi igod. Paway na lang. Ako na lang magpaabot ni Carlin din eh. Kadiyot, kaya ako sang i-check si Ma'am Alice ha. Sige. Makapahibong kining pagpanawag ni Mara. Anong adto man sa makig-abot ako sa ila? Anong dili man sa ospital nga nahimutangan ni Justin? Mamatay ang tanang tao nga mapasakit na ko. Justin, paingo na din ang imong kabit. Nadinis sa kwarto si Justin? Justin! Justin! Pagitaon ko siya! Kaluoy sa akong magawa. Nag-anto siya sa kasakit tungod sa iyang bana. Pero di na kumusugot kami mong pasakit pa ni mo, Ate Alice. Ikaw na lang ang nahabilin ako, Ate. O sa ampingan ta ka, palakton ta ka pagbalik. Ug dili ta nakabiyaan pa. Justin! Dili ka makatago, gikan ako. Ang mga traidor kasama nimo, ninyong duha ni Cathy ang angay nga maghilak, ug dili ako! Pakita! Huwa din sa bahay si Justin. Dili mahimong makapalayo siya din sa bahay. Kinahanglan magkaabot mo ang iyang kabit nga si Cathy. Justin! Pakita na ako! Ayaw pagtago! Karon nga dako ti. Ako na ang imong manlalaban. Dili ko musugot ka musunod ka sa lakang sa atong inahan nga huyang. Niining akong pagbalik. Wa na'y mga traidor nga makatuol nimo. Makadaog-daog nimo. Kaluoy nimo, Ate Uy. Ano nagpaulipon ka man sa kugma? Karon nga ni anak ko, Ate. Kinahanglang kasilakan na nato ang kugma. Kinahanglang kasilakan nato ang mga maluibong lalaki. Oh, gidiniskersada si Justin. Pero, dili mahimo makapalayo siya na ako. Dili! Pangitaon tagit ka, Justin. Bisan asa ka. Pangitaon ti ka. Asa na nasunahan? Ang sakinan ka na ni Cathy. Sakyanan gid kini ni Cathy. Nganong di aman na ining dapita. Si Alice. Basta.
Naa siya sa ilang alis. Wa pa di siya mobiya sa ilang alis. Ang ikaduhang kabit o ang asawa naa sa usa ka lugar. Pues, ako ang muduol nila. Kati, ang traidor nga saman ang ilang mamatay sa tubangan sa asawa ni Justin. Naunsa na Scarlett ay. Di na makamaong itong manugsaan. Mingon siya nga. Baulit na siya. Prangtod ka ron. Papa yun. Laon na lang gabi eh. Papa yun maabot. Ay. Oh. Uy. Unsa mo nang mihagbas ngit-ngit. Uy. Tanaw na ko be. Oh. Uy. Tao mo na. Ay. Oh. Si Justin man eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!